Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa sagrado nga kasing-kasing ni Jesus, Most Sacred Heart of Jesus. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 3 ngadto sa 7. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may inyong buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an niya kini, malipay siya pag-ayo ug kini iyang pas-anon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo, nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.